internet, ma. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong para internet sa kong anak, ma'am. Wala bang internet? Ay, wala na yung problema. Pag sinisipo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisipo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisipo. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Our Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We promised at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays, we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We pledge our love and offer you a rosary each day. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by
Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family. Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Dr. Jean Rafanan and family. Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family. Makaigsunan sa hamili nga paagi atong ibayaw sa kahitasan ang katuyuan sa tanan nga biktima sa recent natural calamities. We pray for all those who are trying to help them. We also pray for our beloved dead and for all those who are still afflicted by COVID-19. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hinulsolan nato karon ang atong mga kalapasan aron kita mahimong andam nga mosalmot niining santos nga misteryo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Nagadai kami kanimo
magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuha nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray magkalinyas sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabus. Ang kaanyag sa babay malimbungon ug dili mulungtad. Apan dalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat. Angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga ulibo. Libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania inguni ni
pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kaniya gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa may tabo kinang mga butanga. Kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini. Kay kini sa kasakit moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangitngit. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot, ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan. O gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos. Ang usa 2,000 ka pesos. O ang usa pagayod 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 milakaw dayon ug gipatigayo niya ang salapi ug nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 nakaganansya 2,000 ka pesos.
Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako og 5,000? Tanawa, ani ay laing 5,000 nga akong naganansya. Maayo ug buutan ka nga sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000. Tanawa, ani ay laing 2,000 nga akong naganansya. Maayo, buutan ka ug maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Wala hinungdan ug tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dihay tulo ka managsuong lalaki nga human sila maprofesyonal dinhi sa Pilipinas, nanimpad sila sa nagkalain-laing lugar sa kalibutan. Maayo na lang kay gibuligan sa kahitasan ang ilang paningkamot o nagmalampuson sila. Busa nakahukom sila nga ilang ipaambit, ipatagamtam usab sa ilang mga ginikanan nga nahabilin sa probinsya ang ilang kadaugan. O sa kaadlaw ni ana, nagpahigayon sila og video call aron mohatag sila og status report ang matag usa kanila sa ilang gihimo sa ilang ginikanan. Ang kinamagulangan nagkanayon, humana ang 3-story house nga akong gipatukod sa atong ginikanan. Nya sangkap kini sa tanang gikinahanglan nga furnitures, fixtures ug appliances. Ang ikaduhang igsuon nagkanayon, na-deliver na pod ang top of the line nga senior citizen friendly nga van alang sa atong ginikanan. Nya nag-hire pug ko og driver nga stay in. Ang ikatulo miingon, lahi ning akong regalo ha. Tungod kay namkamatikod ko nga hilig jud kay ning ato ang ginikanan nga mobasa og Biblia. Unya sayod banta nga hanap na gyud tawag pananaw 80 kapin na baya na sila. Mao na ang mga
Brothers, ingon siya, na ako'y napalit nga genetically engineered nga exotic nga langgam. Mura-ura gidak-on sa manok, pero ang iyang abilidad lupigon ang parot o mayna. Imuha lang ning sultian sa biblical passage o ibatbat na niya automatic. So mas mapasayon ang paghigugma sa itong ginikanan sa pulong sa Diyos. To ana, na-deliver na pod. Tuod man makigsunan, few days after, silang tulo nakadawat og thanksgiving letters gikan sa ilang ginikanan. Ang maguwang nakadawat og suwat nga nagkanayon. Dear James, salamat kaayo dungha sa dako kang mansyon nga imong gihatag kanamo. Kami kinadak-ag balay dinhi sa tuah nga nagipalibutan sa mga pobre nga sama nato kaniadto. Pero maglisod o migsakas taas dong. Mao na nga amo lagi pa-convert og gamay ang dire sa ground floor napahimo mi gamay nga kwarto niya naara mi dire niya na problema sad noon mi kay dako na kay miglimpyuhan oy. Pero salamat kaayo. Malipayon kay mi. Ang tunga-tunga nga anak nakadawat pog suwat. Dear Peter, salamat kaayo sa brand new car nga imong gihatag kanamo. Salamat yung kay dungha, nagunahuna yung ka sa amo ang kalipay. Pero dong, amo rang gitabunan diri sa garahe karon kay bawal man mga senior citizen mo gawas. Gipahangyo unta pero 65 ra man pud nya lapas naman mi. So agi ta mi kagawas. So di ara di gitabunan dong sa garahe. Nya na problema po Miss Driver oy kay hugawan. Nya way batasan, di ka mao mutahod og tiguwang. Way ayo. Pero sige na lang, salamat kaayo sa inyong pagunahuna kanamo. Ang kinamanghura nakadawat pog sawat. Dear John, ninyong tulo, ikaw maoy pinakapraktikal. Sayo jud ka unsay among kinaham. Mauna nga pag-abot gyud sa imong imported nga manok, amo dayong gitinula. Na resulta na makigsuunan wa manggod paapili og instructions. Sama sa atong ebanghelyo karon makigsuunan, wala mohatag ang agalon og instructions ngadto sa iyang mga sulugoon kung unsaon ang iyang gipiyal nga bahandi. He entrusted to them, to their wisdom and their responsibility, ang maong bahandi. Makigsuunan, gipahimugatan sa liturhiya sa pulong karon ang kamahinungdanon sa pagkaresponsabling piniyalan sa mga katigayunan sa Dios samtang may higayon pa. Nganuman kaysa ngadto-ngadto kitang tanan pagahukman subay sa unsay atong gihimo sa atong nadawat gikan sa Dios. Unya manubag gyud kita sa wala nato pagbuhat sa angay buhaton. Unang punto sa atong pamalandong, the different amounts of talents symbolize the uniqueness of God's charisms and highlight human diversity of natural talents, abilities, and life chances. Di ba na ipanultihon, we are all created equal. Tinuod na, equal ta sa atong dignity as created in the image and likeness of God. Apan, di ta equal in terms of mission. Kay lain-lain man ta og nadawat. Makaigsuunan, makaingon ta nga latagaw ang pagtandi sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ug kawang lamang ang pagmahay nga yano o jutay ra ang gipiyal kanato sa kahitasan kung ato kining iparang sa ulusahon ug daghan kaayong mga gasa nga nadawat sa uban. Maabot yun na nga makapanghinan-aw ta sa to ang isig kaingon nga magmahay din ta sa Ginoo. Ang importante makigsuonan mao nga maampuon ug mapasalamaton nato kining gipalambo alang sa pagpalipang sa paghari sa Dios.
Mao na importante dili ang gidaghanon kundi ato kining gipalambo alang sa advancement of the kingdom of God. Kay kung ato gyung hunahunaon, kung buot gyung hunahunaon mga kaigsuonan, bagay ra og sibo ra gayud ang nadawat sa matag usa kanato. Nganuman kay kita gitugyanan og nagkalain-laing kaantiguhan ug kahigayunan sumala sa atong tagsa-tagsa nga katakos. So dihang dapita mahupay dapat kita. Gani sa laing bahin sa kasulatan kita giingnan ang tao nga gitagaag daghan husto paninglag daghan. Asa man nato na makita Luke 12:48. Mga kaigsuonan, ang malipayon, mapaubsanon ug manggihatagon nga paggamit sa atoang individual giftedness maoy makapausbaw sa atong variety of personal potentialities and opportunities nga gipaambit sa Dios kanato aron pagkabig sa iyang katawhan. Angay gayud natong balusan ang pagsalig sa Dios kanato sa iyang langitnong kabahandianon. How? By doing better than our best. Sa paghago, tinukmod sa gugma, alang sa iyahang dungog o himaya. Samtang nagpaabot kita, nangandam kita sa iyang pagbalik. Mga kaigsuonan, ang buutan di ay ug maayo nga sulugoon is willing to live dangerously and is ready to leave comfort zones aron lang pagpahimuot sa iyang langit nung agalon. Kay naa siya'y kusog, naa siya'y kalig-on sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kaniya sa atong Ginoo. I can do all things in Christ who strengthens me. Asa na to na mapamalandungan na ana siya sa Philippians chapter 4 verse 13. So mo ni ato ang first point, lain-lain ta og nadawat, di ta angay magmahay kay lain-lain pud unya ang level of accountability nga paninglon sa Dios gikan kanato. Those who have been given much, much will be expected of them. Katong gamay ra, igo-igo ra pod. Di ta pagion sa mata sa dagom sa di pa ta makasulod sa langit. Ay kaduhang punto mga kaigsuonan, the optimal actualization of divine benefactions is contingent. Take note ha, is contingent, nagdepende. Is contingent on the right way of relating to God. Inana ka crucial ang right way of relating to God. Natanawa ha? Tungod kay dako kaayo ang pagtamod og utang buot sa una og ikaduhang sulugoon, madasigo nilang gipatigayon ang gipiyal kanila sa ilang agalon nga lain-lain nga kantidad sa walay pagsapayan sa ilang kaugalingong security, comfort, and interest. Apan, tungod kay matahapon suspicious ang ikatulo nga sulugoon sa motibo sa iyang agalon, nagpasulabi ang iyang kaisipan, pagkasigurista o pagkahadlukan sa mga risks, sa mga peligro sa patigayon. Sa katapusan, gigantihan ang mga makugihon nga mga sulugoon o gisilutan ang walay kapuslanan o tapulan nga sulugoon. Kay nagpalimbong man siya sa iyang mistaken idea, flawed vision, view, ug labaw sa tanan sa iyang false image of God. Tungod kay ngano unsay mahitaboan niya, tungod kay taspukan siya. Taspukan kanang tapulan sa pagpatunhay sa paghari sa Dios. Ngano man kay siya
nagdumili sa pagtanaw sa Dios as we should view God, a loving Father. Mga kaigsuonan, ang mini di ay nga sumusunod sa atong Ginoo, lahi ang iyang pamaagi, nabalaka lamang siya, nahingawa lamang siya, ug nag-alagad lamang siya sa iyang kaugalingong kalipay o kasiguruan. Ang iyang kaugalingon mo iyang giunahuna. Mao na nga kita gipahinumduman nga kinahanglan gyud ay nga dili kay kuli alang kanato ang pagpaningkamot to go beyond what's usual, to put out into the deep, to surpass the righteousness of the scribes and the Pharisees, and to walk the extra mile of witnessing along the road of difficulty, the road less traveled, the narrow gate that leads to life. Unsay resulta kung magdumili ta niini? Ang giingon sa Ebanghelyo, bisan ang jutay nga naa nato, mawa pagyud kay bawion sa naghatag niini kanato. Mga kaigsuonan, a faithful and good steward, an industrious and reliable servant does not think in terms of minimum requirements. This servant, this steward, is always enabled by the strong desire to become more in order to do more for God. A static attitude towards religious tradition and kanang gitawag na to o ni Pope Francis nga tomb mentality is a disservice to the graciousness of God. Why? It renders the good gifts God has bestowed on us idle and ignored. Mao na makigsuonan nga naay wise person nga nagkanayon, sama kuno kita sa mga itlog nga kinahanglang mapusa or mapiso aron dili mabinugok. Nya sama pod kuno kita sa giluyo nga binhi sa kahoy, kinahanglang mutubo aron dili husto, aron dili mabonsay. Ang pagkakristohanon mga kaigsuonan, dili usa ka bed of roses, kundi usa ka panaw, usa ka pilgrimage in this valley of tears. Mauna nga gipaabot ta nga manlimbasog sa matagutlo sa tong kinabuhi sa paghimo sa maayo. Ephesians 2:10. Dili gid unta ta mo atras sa pagpuyo o pagpakailap bisan sa mga inconvenient truths about our faith and even unpopular virtues. Taliwala sa mga kalisdanan in this post-Christian era. Amen. Ato karon ipadayag ang atuang pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot na kalibutan. Amen. Sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan sa Dios, muhatag kitag husay sa mga gasa nga iyang gitanyag kanato. Diya sa pag-ampo pangayoon ta ang tabang sa atong magbubuhat ug moingon kita, Amahan, tabangi kami. Amahan, tabangi kami. Nga ang simbahan kanunay magpahimulos sa daghan ug nagkalaing-laing mga gasa sa iyang mga sakop, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga kagamhanan magtahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod ug pagpalambo sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nangamatay, mutipon na sa walay katapusang kalipay, sa ilang agalon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Amahan, naningkamot kami nga magmasinugtanon sa tanan namong gimbuhaton. Pasayloa kami sa higayon nga kami mapakyas o gitugot kining among mga pangamuyo, pinaagi sa imong pag-aga kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan.
O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga na sa kinabuhing tuhunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos yurika o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos naning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik lagi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Atong sampiton karon ang Amahan nga iyang hupayon ang tanan nga nanag-antos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait.
Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog, aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabangon ta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. My dear friends, Christian stewardship is not a walk in the park. Usa kini ka adventure with the Lord. Dahil usa ka makinadmanon nga nagkanayon, a ship in harbor is safe. But that is not what ships are for. They are meant to plunge into the ocean, to brave the ocean, to brave the deeps, in order to discover new destinations. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin nga Dios nun. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan ko nahisalag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa iyo.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family. Discover the beauty